Adunay mga nakitang inconsistency ang San Pedro Police Station ngadto sa Food Panda rider kinsa alegasyong gi-hold up ug gitiunan og baril niadtong Sabado sa kadlawon, Agosto 13, 2022 sa may El Rio Vista Village, Bacaca Road, Davao City. Sa interview sa Araman Davao kang Police Major Romeo Mapano Jr., Station Commander sa San Pedro Police, nagpadayon ng ilang investigasyon ug pagpanubay kung tinuod ba ang maong complaint sa rider. Gibutyag ni Mapanaw ni dangop ang maong rider sa kapulisan, human gingong gidagit ang iyang halin nga 6,000 pesos, lakit na ang iyang cellphone. Sigon ni Mapanaw, usa sa mga nakitang inconsistency sa statement sa rider sa ilang pagpanubay, mismong tagbalay ang nikumpirmang walay food delivery nga transaksyon atong mga orasa. Mga inconsistency yung statement. So initially, karon na ngalap patapog dugang nga mga pagsusi para yun once and for all ma-okay ning butang kung tunhay ba o buhat lang. Nagpahimangno si Mapanaw sa mga netizens nga mamahimong responsable sa pag-post sa social media. Ilabi na kung walay kasiguruhan ang usa ka reklamo aron dili kini ika-alarma sa publiko. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyo Man Aimee Genita, Tatak RMN.